Si Sir Ednar Dayanghirang. Sir, maayong buntag, sir. Butag sa DSBC o kamayot sa stasyon ng butag mga Good morning. Sige, medyo may pagka-static ang imuhang signal, sir. But anyway, Sir Ednar, mangutana mi, sir, recent na to, no? Ang assessment nato sa nahitabong linog, sir. Kag tong aging adlaw gantod sa mga aftershocks nga ato na experience karon. ang overall set nato number one sa tao, no, kanang impact sa tao Mm? in terms of death usar makid napatik na duha ka buok na kauban sa patay tapo yung mga physical injuries o sa physical structures nato nga damage. Ang confirmed pala yun is number one, kuning Bolton Bridge. Number two, Tulay Barangay nga bridge sa New Corilla. Number three, sa City of Tagum na structure diya sa complex sila na reported damage. Number four, sa Municipality of Boston na ay reported food sa Ila Health Center. Then, as of now, as we speak, ang ato ang rapid damage needs assessment teams, no? Sabi ng Cabo Oriental de Oro na on the ground para to determine the exact damages and maybe possible kung kaya nila computation estimate sila ang mga damages nila. Then ang third is tanang LGU sa Davao Oriental nag-declare na suspension of class. O sa de Oro po halos pa na nga o partly sa uban sa Davao del Norte po nag-declare na to give way to the concept nato na gusto nato ang mga eskwelahan safe, no? Naghatag ko advisory sa itaha that rapid damage assessment be performed then para ma-safety ang atong mga bata bago sila makauli sa lang eskwelahan. And ang Cabo Oriental nagkastorya mi sa gobernador o patabang ko support the LGUs about the suspension of classes. Man sila. So far, mao ka na ang sitwasyon karon o kabalo man ka na pinakadako nga taktak sa katawhan karon ang aftershock, no? Yes, sir. Na ingon. Base sa pang record diha sa reference Bislig City Station diya itong ilang story aduna na 1,583 ang recorded ng mga aftershock. So nagpadayon po o kini naghatag og ulga sa atong katawhan sa Tibok Region. 5 million people ang Tibok Region kay matag karon og unya sa pagtayog ng atong mga balay ug atong mga Yes po. no? Sir, yes, Sir Ednar, mao ni naghatag kabala ka, sir, mao na mga nagapangutan na taod-taod pa ba nato ma-expect na dunay mga aftershocks, sir? Unya, duna ba'y mga higayon kuno nga medyo mukusog yun siya pag-ayo, sir? Like the magnitude 6.8 or 7.4? Nabay makasulti bataan na, sir? Actually, may question nga wala pag-iisip siya makasulti. Ang the most that our government can do, sabi na atong PhilBook, is mamonitor mga lihok. Pero maingon ta og projection kung pila unsa kakusog, wala pag time na o opportunity to give that. Unlike sa mga typhoon, no? Correct. Mga ulan, in fact, maganit kanang mga landslide, pwede po nato ma-estimate na. Kaya makita mo nato na saan sa bukid. Pero in terms of litok, mauragin ang pinaka kompleto, apagit science to estimate o project ang mga district.
Okay. Sir Ednar, last November 17, dunay 6.8 pod na linog no dito sa somewhere in Sarangani, sir. O kagatong maging adlaw until now na atay mga aftershocks. Doon na ba'y connection ni sir nga mga paglihok sa ilawom sa ni sa yuta, sir? Actually, ang authority that can tell that box, no? Sila man lang science-based magud ang linog. Okay. Kita sa Office of Civil Defense, partners nato ang DOST, ang PhilBox, ug uban pang 44 agencies, no? Naghatag og support sa civil defense ug para sa atong katawhan region. So, scientifically wala gid basis, but Okay. ang dumot ng PhilBox sa interview ko nila gahapon og sa ilang kuan mo they are not wala man nila gisulti nga directly connected, but again, you may best ask the PhilBox about the science of that. All right. OCD. We are not to Okay po. Thank you, sir. No? But as of now, sir, of course, we would like to protect ang atong mga citizens. Katapusan, Sir Ednar, unsay imuhang pahinumdom, subling pahinumdom sa atong mga tigpaminaw, sir. Kay kaning mga linog sama sa mong giingon, wa pagyoy ikipo nga maka-determine, no? Unsa kanusa, unsa kakusgon ang linog, sir, ang atong kanunay nga pahinumdom sa ilaha, Sir Ednar. ang subling pahinumdom nako ang inyong go back. Go bag, okay. Di ba? Kabalo ka ng go back, no? Yes po, sir. Tulog ka adlaw nga survival kit nimo. Pagkaon, papilis, habok, tools nga naa diha. Okay. So, aklino magud para asa kabalo kung asa siya atong trahon. So, pangandam, preparedness, no? Isa na ka pilar, isa ka aligi sa disaster resiliency. Preparedness. So, maghandam kita, matag Dabawin nyo, Diris, Tibok Davao Region, mag-prepare ka tagbag, matag isa ka nato, atong mga anak, ginikanan, butangan nato mga gamit importante para dili kita mag-ingon nga, wala na ko wala ko sinilas, wala ko inana, no? Preparedness, Yes, no? Common sense, relax lang ta, o i-follow ang advice OCD, o adunay linog, kung of course, mas better shape, kung nakay kataguan, tago usa, then hold on and wait pag undang sa linog dagan palabas kung asa ka makadagan. But of course, people would say, sir, na naman ko skilled sa akong pertahan. Well, mo ng tactical decisions on Common your sense. side. Kung layo pa to lamisa, mas doon pagpagawas, kawas na nagkadrik. Yes. So, ang atong pahimangnog yun is ang disaster agency o ang kalig-on sa katalagman ang naa sa ating individual, Filipino o Dabawenyo o individual ng mga pamilya sa Tibok Davao Region. Mo nang kita magpakabana, kita tanan, maminaw sa radyo, maminaw sa magtanaw TV o mga text, mga information para makatakong kita o kitang safety sa atong mga. Yes po. Salamat kay Sir Ednar sa update, sir. Until next time po, more power sa inyo, sir, sa OCD 11. Salamat po. Daghang salamat po, Sir Ednar Dayang Hirang, kasama ang atong Regional Director sa Office of the Civil Defense 11. Radyoman Michelle Miral Galve. Straight to the point. So,